Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon kung sa dili pa. Ako na basahan ng pipilangan nag-comment si Elaine Sebmen. Hello, idol sir, thank you kayo. Salamat no sa pagpaminaw, Elaine Sebmen o kang Isa Alcosaibi. Salamat admin DJ Lake, Joker man jud Miss Aldwin Acorda. Bisan unsay role niya mahimuot man sadta bisag semi-horror ni. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Isa Alcosaibi. Bayno di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon. Perlas sa Bukid, Part 15. Gamitan ang imong gahom ni Kay. Pareha sa pagpagawas nimo sa kayo dito sa payag ninyo. Lola, murag, wa na ko'y gahom. Osa! Wa na kay gahom! Mao ka na la, wa na ko'y gahom. Tungod kay wa na nako ang perlas. Pero nganong nawa man ni mo? Ambot, usap ko mahibaw ko na nawa ang perlas sa kong bulsa. Nagsulti ka ba sa tinaot? Ola, nagsulti ko ni mas tinuod. Batilan, asa man dahil itong imong perlas? Nikay, sulti lang kung hain ang imong gahom. Hihi. Wa na lagi diri na ako ang gahong toto. Wa na ang perlas sa kong bulsa, dali ba? Wa na? Imo ning gitaguan, no? Ano magsige magkakatawa toto ay? Bisan og normal lang atong gistoryahan siya katawa. Lola, namangi ko ninyo. Mayabag na kung tawanan eh. Naunsa magidiri ka? Ambot ko naunsa ko. Ikapoy na ko sige katawa. Wala na yabag na. Wa day na ni mo tuyo toto. Wa taon na. Murag doon na mo diktar sa akong utok. Na, ati na iniron. Nga sa atong pa, doon ay may hongong ni mo, aron ima ko sagpaon. Ulula. Oh, kahunggaw. Sagpa ang imong lola. Agay na unsa na sa katoto. Ay, anong gisagpa naman sa konema, aray katang-katang. Wala may mihunghong ni mo toto. Doon na lagi. Isubo ko rin sa paon si Lola. Pauno nga siya ni Kay. Sagpa sinikay. Hanggaw man kang kapuha ka. Ikaw na. Ganun gisagpa mo ko ni mo toto. Dito ako. Iya kong ginugo. Aray, kani siya ba, kani. Di na ko ani. Hilain na ni. Magpalayo na ko ninyo ni Kay. Magpalayo na ko Lola. Pagkagot, ay! Nawa na. Unsa ba yung Kay nakapabuang sa akong apo ni Kay? Wa siya mabuang lola. Ha? Pero, doon ay nagsugo niya. Aron pasakitan ta. Saning atong nabtan. Daghan man ni mga sinina. Niyata sa labananan. Wala, ang mga duwindi ka ng laba. Niya ta silang labanan. Klaro kayo. Daghang hinayhay din eh. Nindot nila. Ani una ta manago ni Andoy. May dini tagu ano kay dagang mga makasalipod dato. Pero mas maayo gyud nga makita na to si Nikay. Kay doon na siya gahom. Hain karon ang gahom ni anang Nikay Bakukang. Maoke na ang akong gipangita karon dinhi sa akong kawang gamhanan, mahal na hari. Kinahanglang mahuptan ko na ang maong gahom sa daling panahon. Kinahanglang mabuhi ang mahal kong Reyna. Gamhanang kawa. Dungga ang panghaliya sa mahal nga hari. Ipakita kadamo kung hain ang perlas nga gamhanan. Kana, mubuka
mahal ka. Ipakita ka na mo kung hain ang gamhanang perlas. Ana. Mihunong na pagbukal ang kawa. Unsa ang nakita mo? Hain karon ang gamhanang perlas. Ana, paghihapon kang nikay! Lola, padool din rin ako. Badbari ko's gapos na ko. Kanya kagigapos man sad ko. Di man ko makapadool ni mo. Kinahali ba kaikas nagikan din ni Lola? O atong bada ang mga tuwende. Sila si ako. Pero wa naman kay gahom. Dili ka na makaluwas na mo. Palisala lamang na may nagpaingon na sa binig. Oh, ni ano sa mga sundao sa hari. Napatun magkataan nila. Pangandam, Lola. Kinahanglan mangandam ta sumaabot, Lola. Okay nga naman. Nakakita ka na sa mahitabo sa umaabot. Wa. Pero... Ay! Asa ba? Usaon ka ninyo! Ay, mga agos! Usaon man na ninyo, Sinekay! Buhiin ko ninyo! Sino pag nawa na. Wala sa mani. Oy, mamatay na yun ni Sinekay. Pero, hain mo sa ang iyang gaho. Unsaon magkato siya sa mga sundao sa hari nga balikog og ilang? Mahal nga rin. Tabangi ko. Tabangi ko, mahal nga rin. Wakoy ikalabang ka. Ilang bruha, tambalan ko. Paano nga na taon ko si katawa-taon, oy? Kapoy na si katawa. Kapoy na kayo, mahal nga rin. Sinikay lang ang magapahulong ni anak katawa mo. Tut. Unsa? Ang gahom nga nainikay ang makatabang kayo. Buhiin ko sa ba? Saan naman sa paninyo? Igaid siya dire sa tilan sa kontrolo. Pagdali. Taray! Sabay na hinaya lang taon ko ninyo ay nausaman mo! Nikay, kumusta? Ay, posibang musta na ko tutoy! Paningkamot niya, kamulian ka! Malgari, buhiin ang akong buhok! Masa may buhato ni mo na ako! Huwag mo na ako ang perlas! Ayaw pamakat. Nahibaw ko nga gamhanan ka. Pero dili ka gusto nga muangkon. Wa na lagi ko'y gahom! Kinahanglang may gahom ka. Dali, dali. Saon ko ni mo! May buhaton ka. Dada siya sa kwarto sa reyna. Oh, singgit ka to ni Nikay. Ay, tuwa dito na pita. Yan ang tasisuod gyud sa palasyo. Oh, sa may sunod ng buhaton. Kiring, kuan, atong dumdumon ang tingod ni Nikay. Tara, Sa... dali na, atong dumdumon. Kamusta ka mo? Bumuksa. Mga ulipon. Madam Bakukang. Mga sundao! Oh, May kaaway nga nagkasun sa palasyo! uy, dagan na yan, ay! Dagan! Ka mo! Ay, nga naman eh. Uy, ganong di naman maliw ka kumatil. Ganon eh. Ay, nahimot ang bato. Ha? Usay? Hala! Loy, may kaging lang ta. May kaging ta. Kung magtuo nga magkaabot na gihapon kita dinhi sa palasyo, Elmo. Andoy. Usa mi nimo ha? Usay buhaton nimo namo. Ay, may himuhagis na tuwa, oy. Kinahanglang silbihan ko ninyo. Ha? O ikaw, Elmo. Ikaw ang himuon kong tuong kamot. Musugot ko. Basta alag ko pahakotag mga bato. Ayaw ka balaka.
na mohakot og mga bato. Tungod kay ako kanang ulipon. Dali, sunod ka mo kanako. Asa ko ninyo dadon? Buhiin lang ko! Kada ko ini maong kwarto. Mao ka na ang kwarto sa mahal kong asawa. Sud! Saan ko nimo din sa kwarto? Mahal nga hari. May ipabuhat ko nimo. O kung dili na nimo buhaton, ipakaon ko ikaw sa mga buayang gutom. O sa may pabuhat nimo na ako. Ayaw nila binuang ha. Ako, makapanglabaman ko. Bisan kini kurtina ninyo nga dagko kaayo, pwede gini na akong labhan. O, dili pa. Ako lang lipyuhan ang imong mga kuko. Kay tagas na kayo na niya hugaw pag yun. Sultihi lang ko kung magpatiman ka. Magpahungit ba ka? Aw, pwede sad, mahungit sad ko. Dili ako ang imong atimanon. Aha? Kay unsa man akong buhaton. Mahal nga hari. Ablihi ka ng dakong tilon. Unsa man gitabunan sa dakong urna. Mao ka na si Reyna Santan, ang akong kapikas. Siya ang kinahanglan nimong buhion kung dili ka gustong mamatay. Unsa? Patay lawas kang naas lamisa? Oo. Ako ka ng Reyna. O gusto ko nga imo siyang buhion aron ikauban ko siya pagbalik. Uy, dili man in taon ko makabuhi og patay, sir. May gahom ka. Wa na nako ang perla, sir. Imo na ka ng problema. Badbari siya sa gapos. Ay, salamat. Dada diri ang ubang bihag. No, gagagabaan yung kanako. Tiguwang na ko unya imula kong yanuyan mo. Unsaon ni Miss Lola? Aray! Nen, hikay! Ayaw pagsugod sa ilang isugo ni mo. Nautan ka ng maong hari. Kauban siya sa barangan. Dito sa bungtod sa malimbungon. Unang mamatay ka ng tauhan. Kung dili ni mo buhion ang Reyna. Patyon ko ninyo? Patyon ko ninyo? Oo, mamatay ka. Kung dili buhion ining bayhana ang akong asawa. Da, uy, unsa man ni taon ng kondisyon na, uy. Di na lagi ko makabuhig patay. Makabuhi ka. Buhata ka na karon dayon. Okay. Matay lagi ko ni Nikay. Uy, Nikay! Ayaw tao pagsugot na mamatay ang akong apo. Nakong isaat ni mo. Dili na yung ka na ako awayon kay. Dili na ko maghuna-huna pa sa pagpitensya ni mo sa pagpanambal. Pero laon sa lagi din ako. Wa ko'y gahom nga makabuhig minatay. Hari! Ayaw, Hari! Hindi na ang pagbuhi sa kong asawa. Hari! Kasakit! Ay, na ko sakitis, Toto. Kasakit! Kung dili ka gusto mamatay, Sakit nagagatawa ka. buhiya ang asawa. Labag na yung ka. Oh, sige. Ako siyang buhiyon. Oo na! Umakay mo ni ka na Nikay! Pasati na lang siya, Toto. Makahimo siya, anak. Kay kung dili na niya mabuhi ang patay, nakita'y mamatay inito. Kung di na ang pagbuhi niya, Gigutom pa na siya. Di mo na siya makapagawa siyang gahom sa mga kay. Dili ba Nikay? Oo, gigutom pa ko. Dili pa ko makapagawas sa kong kahom. Ako siya, gutom na siya ko. andama ang lamisa sa pagkaon. Okay na. Sige,
sugnurin ninyo ang kawa sa akong mga ulipon. Dalinan ni Andoy. Ato nang sugnuran ng kawa. Ikaw lang una dihail mo. Kay sakit akong hawak. Ha? Uy, anong karumpam na masakit o maayo ni Andoy? Ay, makabuon na ka kung kanusa mo sakit ang akong hawak. Huh? Uy, Ayaw na ka mo paglalis. Ikaw, Elmo, ang magsugnod. O ikaw, Andoy, ang maghiwa sa akong mga sagol sa kawa. Oh, kana doon. Maglingkod ako. Kinahanglang ako ang mahimong gamhanan, labaw sa inyong kauban. Oh, ang akong anak ba ang buot mong ipasabot? Sinikay. Oh, kinahanglang mas gamahanan ako kay kang Nikay. Kinahanglang mahibawan ko kung hain karon na ang perlas. Aron ako ang mahimong ikaduhang gamahanan ni Haring Burak ni Ining Dapita. o kung gamahanan ka na, kami, unsa naman mi, ha? Bito. Papalion ako ni mo sabo. Dili! Unsa? Kamu ang mamahimo kong sinaliga. Naasab din sila mga litsong manok din eh. Nikay. Ay patakaw taon ha. Ay patakaw taon. Nga naman to. Ang bruha. Doon na sige pakaon ako. Nga nakuyapan ko niya. Pagmatanan ko na sige na ko katawa. Mao ba? Lagi. Buwangaw Oh. Kining manok na lang akong kanon. Ay, Likay. Dili ka ta mamatay Ining Dapita. Maning kamot ko la. Nga dili ta mamatay din eh. Kana. Nikay. Di pa ko gusto mamatay. Ngano mi abot magitahan ni Dapita ta? Ngano ka ta? Gusto ka, Toto. Mausap na akong pangutana. Nga nung dinhi tamisang ko ining maong kalibutan. Basin gilamat lang gihapon ta sa. Lamat. Lamat po la. Wala yun, nayabang na yung kato. Di na nilamat lalo eh. Kay kapoy kayo si katawa. Lirigman ko. O niya, nabaro pagin ko. Muna yung kag-amaw na to, ay. Tabang itaon ko Di ninyo. matag-om imong baba. Di itaon lang eh. Di itaon. Kapuya si katawa eh. Ang tiguang barangan ra gyud ang makaputol nga anang pagsigi ni mo katawa, Toto. Ay, kay. Kuyawa makita na imo katawa, Madam Bakukang. May nakita ka diya sa nagbukal nga kawa, madam? Ha? Bakukang? Nakita ko na kung hain ang perlas. Hay, laban ni Nikay, ha? Madam, nganong nilisgag man ang imong ilong. Bitaw. Nga ba? Tanawa ninyo ang tubig sa kawa. Ha? Uy. Uy, unsa man na? Unsa man na? Uy, ito'y nga puti ka na. Ito'y kaputi. Unsa man ang ito ya? Mao ka na ang tubag sa akong pangutana. Kung hain ang perlas. Buti pasabot, madam. Nga naan niya ng puti nga ito'y ang perlas. Siya ang migawas. Busa naan niya ang perlas. Og inyo na kanang trabaho ang pagpangita sa maong ito'y. Unsa? Makilawan matag. Ay, siya binuang to. Busog na ka rin kay, ha? Kabusit ni mo katawa Magkano tayo. matukis ni kay Ay, nabulaka na unta ko, pero nga mo katawa man ko. Lidig man niya, mura ko buang, mura ko gamamaw. Oo, sagoy murara. Dili kay murara, oy. Naamaw na dyan kang tanawon to. O, tarong pa din kang tanawon na ng tao nga seryoso ang isolde. O, niya, mo kalit lang kakatawa. Ganun ba dahil kung imo lang pong ganun pagkatawa to? Takbo may umbabay lang. Suwayan ang kong tako ba?
Hanggang kakatawag hapon. Mas laing ka bang inaon, di ba? Nadi lagi na ko kapugngan la. Naglagot na ko nako. Ayaw lagi pagkatawa human niya magsulti. Kulukoy ka baka. Di lagi na ko kapugngan la. Binuang naman siya ng dili mapugnan ni mo to. Giilad naman sa mo, ana, oy. Nausar mo ka la, oy. May tuo naman ka ni kay. May tuo na ni kay na ko. Ikaw na noon, di ka mo tuo. Kailak ko na ko lao. Kailak ko. Kailan kong katawa. Agay. Nag-uol na ka. Pag-uol na, ayaw magkatawa. Ulo la. Nag-uon na lagi ko. Nag-uol na ka na. Pagkahanggaw ba yan mo? Ay, lagi katawa, maapil ko katawa. Ayaw ba yan mo? Doklon, Doklon. Sige la. Dokla ko, aron. May bull. May ubos ko ni mo. Sige. Dokla ko. Dakoon. Aray, kasakit. Kasakit na to, Laoy. Wana pa sila, no? Gisakitan na ko nga po niya katawa. Nabuang na yun eh, katotoy. Ako'y ginoo ko. Kaloy sa kong apo nga leading man. Nabuang naman. Lain na tanaw na ni. Hila ko. Kung sa matanda mong dibati ka ron, di man ko kahibaw. Una-unsa ka. Nagila ko lang karon na. Nagila ko. Katawa mo. Wa na yun miliding man eh. Wala. Ni ang pari. Ay, pari na noon. Hari day. Ang ari ang balik kong kilon. Mangandam na ta. Pagod sa mata. Puya sa katawa. Busog na mo. Ikaw, Likay. Sugdan mo na ang imong trabaho. Isun siya balik sa kwarto ni Reyna. Oo. Kikinahala makaplano na ta sa sunod ang buhaton. Ibalik na kining babae sa kwarto nga Reyna Sandan. O kining duha, ibutang sa tangkal. Ay. Ayaw lang mahal nga rin. Di lagi mamlayas. Ay, ayaw na sa taon may gisod sa tangkal, Sir Harry. Aray. Mapaputol na. Ipo na. Aray. At kung sila ibutang sa tangkal sa mga laog sa buhaya. Ayaw rin sila pasakiti! Masama man ako sa pagtabang! Balila! Aray! Mangyari, ayaw na sila gunsa! Huwag may tabu kanila kung mutuman ka sa kung manlo kanila. Pero... Makahimo ka sa pagbuhi sa kung Reyna, dili ba? Oo. Pero dili ni madali. Wa ko magdali. Ang importante nga mabuhi ni mo siya. Aron mabuhi usab ang imong mga kauban. Oo, maningkamot ko. Sugdi na ang imong gimbuhaton. Aray! Hoy! Kabaho aning tangkal nga gibutang naman na mo, oy! Wana to. Wana dun nito. Kabaho. Malaog na yun dahil is buhaya to. Pagsugod nag-ampo na to si katawa. Di pa ta mamatay, Lola. Kay liding man ko. Ikaw noon, mahimo na kang mamatay. Agay, Arela. Manokol sa ka. Imong dokol na ba, murag sagpa. Sakit kayo. Tapalong mga itiyan na kayo mula. Sakit ay. Mamatay ko. Gusto naman kang mamatay ko. Huwag ko'y gustong mamatay ka, Lola. Nagkatawa man ka, nalipay man ka. Huwag ko malipay, Lola. Nag-uuring ko sa ito sa Sir Caron. Aray! Dili ka mo gawas nining maong kwarto. Kung dili mabuhi ang akong Reyna. Bantay siya! Tuwa ng hari. Sige, bili ka gwardyas na gawa sa pultahan nga abli. Saan manin ako, uy. Dili ba ni taon ko ginong makabanhaw o patay?
unsa makahitagoy ang Reynang gitabunan o panakton. Bago pa tingali na namatay kay gitabunan raman siya panakton. Kanya, wa pa masad siya mabaho. Pero mura masay mahadlong umuabli ng tabon, uy. Kinahanglang mangandam na kamo sa pagpangita sa itoy nga puti. Wa ba'y laing mga ito'y ining maong palasyo? Madam, bako ka? Aduna, apanway ito'y dinhi. Pero, ni agyuga na sa palasyo ang ito'y nga puti. Inyo kanang mahibawan kung manglakaw na kamo. O sa dili pa kamo manglakaw, isulob ninyo kini. Uy, sapot man na sa mga sundaw. Magtakuban may pagkasunaw. Oh! Uy, Aron libre kamong makasod, bisan hain ining dapita. mayo noon. Ato nining isulob. Noy Andoy. Unsam gi kay akong buhaton aron malipat na ako ang hari. Imposible nga ako ni mabuhi ang iyang Reyna. Mahadlok magani ko mukuha sa tabon anak niya. Pero maayo tingali nga akong tan-awon kung unsa gitagway ang Reyna, no? Ako ning mulison ang tabon siyang naumbi. Ready ni Kaya. Ready. Kung sa may mo makita, ayaw lagi kuyap-kuyap, ha? Mauna ang naong saray na. Kagwapa niya. Matahom kayo siya. Ay, mamahal nga hari, nibalik day ka. Matahom kayo siya. Oo, matahom kaayo siya. Pero, pila ka oras naman ni siya nga nabugtuan siyang gininhawa. Ang bata, midako na. Unsa? Wa na siya mo ginhawa. Sukad mataw ang bata. Ug karon dako na. Buot mong ipasabot nga dugay na ni siyang namatay? Dugay na siyang namatay. Gamay pa ang bata. Nanganak siya? Kipagkatao niya ang usa ka matahom nga batang babay. Mao ba? Namatay siya sa pagpanganak? Dili. Namatay si Reyna Santan sa dihang mikatawa na ang among anak. Baby pa da igihapon, pero nganong wa man siya madugta? May gahom nga mipahunong sa iyang pagginawa. Ug siya nahinanok lang. Nahinanok lang? Oo. Mihunong sa pagpitik ang iyang kasing-kasing. Ug siya nahinanok. Nahibaw ka ba kung nganong naingon siya ni ini? Wa ko mahibaw. Tungod kay ingon na siya ni Ana sa akong pagpauli gikan sa gubat. Gubat? Uy, doon sa day may gubat din eh? May kaaway kami. O kinahanglang makamata na ang akong Reyna sa dili pa muulbo ang laing gubat. Busa, kung gusto kang dili malaw ang imong mga kauban sa buhaya, buhia ang akong Reyna. Natuglang di ay ka, Reyna Santa? Reyna Santan, pagmata na, uy.
So, kabaho ba yan yung dapita to, oy? Baho mo lang. Kinalan makagawas ko, Lola. Hoy, anong ikaw na may mugawas na to? Oy, kinalagit ang duha ang mugawas. Dako kay mong tangkal nga kahoy, Lola. Lisugin ko po. Naniguro naman ang iya, Lola, oy. nabali ang usa ka kahoy sa akong tangkal. Halito to! Kung sa man ang nagkamang sa tao. Dakong sawa ka na, Lola. Dakong sawa. Dili, nagpaingon sa akong tangkal ang sawa. Kamalis na tinuwa. Ikaw yung type, Lola. Ikaw yung type. Ay, pasigit katawa niya to! Nananapadungan sawa naman ako. Che! Ayaw in taon ko o kan asawa. Ayaw in taon. Kung iya kang kanon, Lola, apelo na niya ang imong tangkal o kang lamoy. Kanang tangkal nito to ang lamya sawa. Ay, gamay man na. Sige. Kana. Kaululuhan ining sawa. Miya kumpang man ako. Nakakabangin mo to. Lala to. Lola, tabang. Sawa. Ay, kumitsa na tong ako. Ay, ang tangkal sa iyo na ang lamya. Lola, balikusan na sa sawa akong tangkal. Mamatay na yun yung leading man. Madaba ko kang. Ni anami. Agoy. Kabugat din niya akong uniforme, oy. Ayaw pagreklamo, Andoy. Kanang inyong takuban mao ang makapasayon sa inyong lakaw. Madam, bako kang. Asa mo magsugod og pangita sa itoy, ha? Bisan asang suoga sa palasyo, makahimo na kamo sa pagsud. Pagdali kamo. Kinahanglang madakpan ninyo ang puti nga itoy nga nagdakaroon sa perlas nga gamhanan. Dali na, ni Andoy. Bukat na maging kayo para nako kini ilang uniforme, oy. Mura man kong sundaw panahos makatsila ini. Napaispada nga taas kayo. Nagsaguyod na ko. Ang moriklamo, putlan ako sa Uy, wag kong reklamo, madam, oy. Raina Santan, buka ang imong mga mata. Buka. Ay. Umagi ko'y mahimo ini pa. Kaya umagi ko'y kahom. Ay, magit ka ang perlas nga dinis akong bulsa. Anong talit mang nawa. Bahala na lang niyo eh. Ako ni bukaw ng Raina. Raina Santan. Buka ang imong mga mata. Raina. Buka na imong mata. Unsa man to? Uy, hala. Mura man nagmilihok ang iyong kamot. Raina Santan? Milihok ang imong kamot? Nakabati ka na ako, Raina Santan. Uwa naman mulihok ang iyong kamot. Una-una rin ito na ako. Ay. Sa may akong buhaton ni mo, ha? Raina Santan. Unsa magitay nahitabo ni mo? Ngano na tuog makasud sa taas na panahon? Mura di kag si Sleeping Beauty ini. Yun. Patay gid ko ini sa hari. Ang perlas gid ang katabang ako ang buhi ang Raina. Oh, sawa! May kapusawa! Asa kayo na itapos mga sandaw? Ngano nakiskat pa din sila sawa? Badlo nga ang sawa kay gibalikusan ang akong tangkal.
Charan na lula. Ikaw, bitaw na mo tangkal. Utabang indahon, oy. Binatiguang na ko to. Di pa ko gustong mamatay to. Ay, nagkanak ng lula kay makahilo na. Sada! Bugal-bugal na to. Kung bugal-bugal niya. Di, tabangi ko to. Saan mo ako pagtabang ni mo lang ay piniriso mo daw ko. Huwag mo ko gagawasin akong tangkal. Wala. Patay na ko to. Patay na ko to. Ay, kapalalak na lula. Nanay na mga sundalo na. Patya! Kana, patya ninyong bitin. Patya ninyong bitin. Ay, salamat. Ang mga sundalo na sa kanya tubang sa bitin nila. Oy! Nagubang utang ka, Lola! Makagawad ako, Lola! To, nahiwi ang rihasan kong tangkal to. Tabangin sa ko makagawas ko to. Magyariyo ka ng sawa! Kabugat ini. Pinapirmi sa sundao ining hari. Ato na ka aning hubuon. Kung ganahan kang muhubo ini, ikaw lang. Kaya ako, mahadlo ko muhubo Kaya tingalig tigbason ko sa hari ko. Ay, ang tusol rin na to. Mau yun. Nagubot dito ba yun sa palasyo? Nagubot. Ato susyon, tara. Bukat, biyari. Alanoy. Ay, balik sa akin, oy! Tino na iganting bitin nga gikaway mga sundao! Agoy, bitin naman kayo, mupatay na to. Unsa makatong gidagan sa mga sundaw? Ako liliun sa pagtahan. Mahal na rin diha lang una ka ha. Mingaw na gidinis gawa sa kwarto sa mahal nga Reynada. Hangtod ang hari. Wa din sa gawa sa kwarto sa Reyna. May nagkagubot sa unahan. Unsa makanahitabo dito? May nagsininggitay man. Ugo. Lola! Nagawas ako sa kong tangkal! Gikugod las mga sundawang na kong sawa, Lola! Makabiya na gigudili! Ayaw daw kong biyahe to. Iguang na yung taon ng imong apuhan to. Lang ko nakadesi mong suod sa tangkal, Lola. Diya lang ko naka... Pagpagod sa zamana to. Naguba naman ang usa karihas ini. Pwede kanang ko tiwasin na lang ni siya. Napag-ausya ko. Sige na lang, Mag-inunungay lang kita din, Padaplin, Lola! Kaya akong baliw ng usa karihas nga nalugti. Padaplin! Yali niyo! Tuwa paingon sa kwarto sa Reyna ang sawa! Nagpaingon ako na din ang sawa. Uy! Unsa man nagkamang paingon din Sawa! Dakong sawa ka na napaingon din Niya siya paingon ako. Ako na ang imputarya. Hoy! Ayaw na ko kang saa, oy! Mihunong siya. May tubang siya na ako. Tukbo na ko niya! Sawa, ayaw na kong tukpa, ha? Huwag mo ko manghilabot ni mo. Naunsa man ni siya. Muna manuga, mitutok lang ako. Sawa. Alaka, padayon na lang sa unahan. Ayaw na kog tukba, ha? Dili man ta kontra, ha? Tuwarang sawa! Pakya ninyo! Sawa, niyan ang hari. Sige na. Lakaw na. Lakaw? Kamang na, sibat na. Uy. Hala? May patuon ako ang sawa.
siya. Ano naman nakasabot siya sa kong gisulti? Tuwa ito kayo, tuwa! Bukta ninyo! Bukta! Bigawas ka sa kwarto. Mahal nga hari, ayaw nagkasuko na ako. Nahibong malanggog ko anong nagkagubot din is gawas. Mao nga may gawas ko. O nganong wa ka man tukba sa sawa? Ha? Kuan. Ambot lang. Okay ba? Wa man ko maglihok. Wa tingali siya makakita na ako. Balik na sa sud. Ug ayaw pagawas. At di mala ang akong asawa. Saman ka ito eh. Ano wa mo kuon sa sawa? Igo ako niyang gitutukan. Unya, may padong na siya dito. Sawa! Sawa! May kagubot sa silik ng kapila. Dakong bintana madin ang naaspikas. Makita akong kalihukan sa ubos gikan ang bintana. Masya ninyo ang sawa! Batia! Noy, Andoy. Naanasab sa gawas sa palasyo ang sawa, oh. Gigukod sa mga sundao ug mga tao. Tanawa. Ayaw papupada. Ha? Kay papilo niya taggukod sa sawa. Oh, tuod, no? Oh, dali. Pasalipod ta sa atbangan ng dakong kay ngalig, oh. Dali. Ang itao Anak lang ng haligi. Ato lang pa itao ito'y. Ilmo, Ha? Unsa man? Ngano, ha? may ito'y nga bisod ng rapita, oh. Itoy? Itoy gikahaang imong nakita? Ha? Ay, Dali. ito'y gito ko nakita. Ata, Puti siya. Gamay. Ya, bidagan pa ingon sa Souls Palasyo. Umo ba? Dali. Atong sundon. Uy, nagkagubot ang mga tawas gawas. Ang sawa. May kamang siya paingon sa bigas bahin sa palasyo. Asap na siya paingon. Oh, may kat-kat siya paingon sa dakong gate. Oh, paingon na siya sa bigas tampi. Oh, nahagbong sa tubig kada doon na yung mga buaya. Dili naman ako siya makita dining dapita. Uy, mabalhin ko dito, be. Dali, sunod ako. Ari, dali mo sunod. Unsa man yung kapita ang atong nasumpo kanta. Ay, pagsaba, Lola. Mangit na kataguan. Mayo kay nakagubot pa sila sa dakong bitin. Ang bitin. Nakikaaway sa mga buaya sa suba. Oh. Hala, kaluoy niya. Gitabangan siya. Reyes! Nakalabang ang sawa sa bigas tampi. Pero... Hindi na nakay siya lihok. Samaran siya. Noon sa amin ko. Ano? Murag na luoy man gusto na kong sawa. Kabugat kita ni, oy. Hain naman tong itoy. Huwag naman lagi. Ay, Huwag man din, eh. nakabante tingali siya nga nangita taniya. Itoy lang to siya, oy. Di na siya advance nga maguna-una. Dali. Ato ta dito mangita sa itoy na. Ato ta unahan. Wa naman magkagubot ang mga tao sa gawa sa palasyo. Napatay na tingali lang sawa. Di na lang ta maguna-una sa sawa. Ano yan, doy? Ang itoy ang atong pagitaon. Kay tuan niya ang pirlas. Unsa ka kung kita ang kakuha sa perlas, no? Kita na niya ang
mahimong gamhanan ini. Aw, kayo! Ah, hala! Oh. Kita ka to? Tuwarang ito yo! Tuwarang ni Yanday! Dali! Ay! Sugay! Wata ko, Elmo! Wata ko! Kitang duwang mudakop! Kitang duwang mudakop sa ito, Kaluoy sa sawa. Samarangkit siya. Klaro kayo. Oh. Uwa na siya sa atbang. Nakatago na siya. Nganong niya ka sa dakong pintana? Ah, Di ba giingnan ko man ikaw na di ka mo gawa sa kwarto sa kong asawa kung dili mo siya mabuhi pagbalik? Natogra siya. Adunay butang nga makapamata niya. Og kana ang pangitaa, mahal nga hari. Dili ka gayon makapamata sa kong asawa. Dili. Pues, mamatay ang usa sa imong kauban. Oh! Ayaw! Napakyas ka. Pusa, mamatay siya. Sundalo! Kuha ang usa ka dinakpal sa tangkad. Magpaabot kami kanimo sa akong trono sa gawas. Ayaw! Ayaw, mahal nga hari! Maningkamot ko nga makamatang imong reyna. Dili. Kinahanglan may mamatay. Aron mas maningkamot ka. Dali! Mahal nga hari! Ayaw na pagpatay! Kinahanglan mamatay ang lalaki ni mong kauban. Dili! Mahal nga hari! Ayaw lang niya mo ang uban. Hatagin ako kigayon nga mapamata ang reyna. Gusto ko nga dunay mamatay. Ug ang unahon, mao katong nagsige og katawa. Sige. Kung di mo siyang patyon, dili na kumutabang panimo or makamata ang imong reyna. Musukol ka na ko. Gusto ka nga ikaw ang mamatay. Aw, kung mamatay ko, dili na gid makamatang imong asawa. Kung mao ka na, nakasiguro ka gyud ay nga imo siyang mapamata. Oh, kay doon na may nahitabuan na sa among kalibutan. Siya si Sleeping Beauty. Maulay iyang pangan. Kataas. Tagaas magibiggan sa among kalibutan. Unya, kana si Sleeping Beauty. Nakatuog na siya kay nakakaon siyag mansanas nga gikan sa witch. Witch? Kinsa man na siya? Mao na kinasing naghatag og prutas ni Sleeping Beauty. Kay dili siya gusto nga dunay mas gwapa niya. Mao na. O kung sa may gusto ni mong may tabo, pangitaon ka ng witch? Oh, kay siyang nakahibaw kun unsaon sa pagpamata ang reyna. Pero doon nasab ko'y akong mga pamaagi. Sige, buhata ang imong nahula-hulaan. Ayaw lagi pati ang akong mga kauban. Dili pa sa pagkakaroon. Mahal na hali. Nakaikyas ang mga bihag. Usa! Nagubasa sa uha ang ilang mga bilangguan. Mga nakaikyas sila. Uya, usa mamayo gibabot. Pangita ninyo sila. Agoy, to. Mamatay naman ko hapit og dinagan, to. Pero, kilala mo dagan ka lula. Yung wapat na makakita. Tarong nga, makataguan na to. Nanya, asa man tamo tago ini ron. Bisa na asa. Dili lang ta makita nila. Lato. Lato na lula. Naibaw na sila nakaigyas. Dali lula. Kalingaw ba ni, oy. Dali. Unsa na ba nito? No malaw ga magkaitain ni tabo aya ta. Di na may tabo lula. Hey, leading man ko. Kalisod na ganito. Bakos kaya mong lakang lula. Dali, bakos kaya mong lakang. Nataw to. O naman ni ginakos gana kong lakaw to. Dagan, hindi naman ko kada
dagan yung kaayo kay sakit naman akong tuhod. Aw, paligid lang tika lula, paligid tika. Ayaw, Paligid tika. batasan ng apito. Huwag batasan. Ito na. Nagadoon na si Lula. Patay na kita ini. Pasaan mo na tika lula, dali. Ika. Toto, hinaya, magbalik taon na akong kawak, Toto. Ay, naon ka mga kaoy. Musamot na kung hindi ko kalakaw yun eh. Ay, lagli ka mo di Lula. Pagpili. May mo kang panihapon sa buhaya o masakit yung mga hawak mo. Ano na lang kung sa musakit akong hawak. Kana. Antos Lula. Maayon ta kon makapalayo sila sa Toto og Lola Igi, uy. Kaluoy sab nila kon mapakaon sila sa buaya, uy. Pero, anong kalit pangkit ka ang nawa sa kong bulsa ang perlas na gamhanan? Oo, sama to, okay pa ka diha. Bugatan ni mo gnaw. Bugatan ni mo lalaway. Huwag mo kayo pangkumpisal ko. Dali. Mugan. Tinuod Ayaw na na lang pagsigig reklamo kay imo bitaw ng gusto nga pasanon ko. Huwag sila makasunod na tulala. Huwag sila makasunod. Oo, naman tingali. Padayon og lakaw. Oh, lagi. Sa parang nagkita doon. Wala Lula. Mura ka nagtingog ta! Nasundan ta! Nasundan ta Lula! Dagan pa to! Hiya! Ayaw na ko kapag ka Lula! Mabuhian! Awa! Tingnan mabuhian ka! Unsa naman yung dapita sa palasyo nga itong sumukan. Niyam tasok ng bahay nini. Dako man kay ni palasyo. Dagan gyud ni og mga agianan da. Nakabati ka? Ni Andoy? Nakadungog ko. Pagutron sa itoy. Murag tuwad kung dapita gikan ng paggut sa ito'y. Dito? Dali, Noy. Tuwa ditong dapita. Sa may dakong lungag sa bumbong. Naunsa naman yung ituya. Ganong niam ni sa dinipingon. Mo tingali na ang gimo niyang taguanan, Noy. Tora siya eh. Tora! Misuda ng dakong lungagay. Dali, Noy. Atong sundan. Tara, tuwan, sundan. Madakpan ka na ito na ituya. Madakpan ko nga ito ng pangitaon. Bukatagid ang atong gisulob, oy. Nara siya eh. Nara siya diya sa lungag. Kana. Unsa may naunanan ni mong bato na. Usod ka ng lungag nga gisudan na ng ito'y. Kadita? Unay, musod ko. Maarang kang kanya. Mukamang lang ko. Kadita. Ayan. Bukata sa daning atong gisulob nga. Oy, kaning uniforme sa sundao. Kadiyot. Asa naman to ha? Oy, narasis lungag ay. Dali, Toy! Dali, Toy! Tukoy! Dali na, dali! Mahal nga Rayna. Nakabati ka na ako. Kung nakabati ka na ako, palihok ang imong mga kuya mo'y samot. Mingaw magyudoy. Pura magina siya na hinanok ug maayo. Wala na gyud. Anhi nagitingali may mga matay din eh. Unsa man to? Murag tingog sa sawang ako nabati. Pero, huna-huna lang tingali ni nako. Tungod kay nakita gid nako nga nakalabang ang sawa human si atakihas mga buaya sa suba. Ay, ko kasakit na akong batang to. Ano nga man ka maghinay in town? Sorry, Lula.
Ginati ka kayo kuwapak ka, gihapag ka ni mo. Oo. Hawa na tuyo na ko na. Maniya, tagadag. Ayaw lagi pagkatawa diya, kay mabatian ta sa nanagot ta din eh. Sa ilawom sa kahon. Usa man sa ning kahon na to, kabaho ba ini? Ay, labag ka mo diya, Lula. Ay, lagi pagsigig agik-ik diha. Kay mabatian taon tas mga sundao nga nangita na ta. Ay, nalang pagtigog diha. Bit ako mo yung baba. Uy, lidingan ka. Sumuga, amang ka nga lidingan. Apa? Sakito, no, Lula, eh. Tuwa na saba. Nabati na sabna ko ang tingog sa sawa. Sabgi kahibot ipasabot ini. Makapahibuong kaayo da. Kaya huwag magikutok ba sa sawa nga nagkaatbang naman unta mi. Igo lagi ko nang gitutukan. Toy, dali na, Toy. Gawas na di as lungag taon, Toy. Ay, may tuyo lang minimo, Toy. Dali na, Toy. Tsukoy. Signita na diya sa lungag ang itoy mo. Ha? Ayaw nag-istoryahin niya, oy. Oh, diyan na. Nagunita na ako ang itoy. Toy, Toy. Ay, ayaw pamaak, ha? Ayaw pamaak, tali. Ako nandun dito sa mga. Ay, dili lang unta mo abot din sa pagpangita ang mga sundao na to. Tingog. Niyan si Lula. Ayaw lagi pagsulti. Aron dili ka makakatawa. Hilo, matuko man ang babandi mo. Dili nila, aron di ba kita nila din iba. Hilom. Lula. Hilom lagi ka madakpantag balik. Sumukha ni mo, uy. Unsa man ka pagpahilom, ha? Nga magsige magkagsulti nga. Nagmakasulti ka mo, agit-agit pag yun ka. Danawa ilang ti Lula. Munong sa tungod ini nga itong gitaguan. Nga makatawa di ka. Hala, ito. Madam, bako kang. Niyan ang ito'y nga imong ipapangita na mo. Amo ginanag na. Mao ba na siya? Ibutang siya diha sa lamisang bato sa akong tagtaran. Oo. Patay kang ituya ka. E mapaklay gid karon. Uy, nahadlo ka nga mamatay, itoy. Ayaw ko paghuta. Iluwa na ang perlas nga gamhanan. Iluwa! Unsa man, gusto kang itambog niya ng nagbukay nga kawa? Uy, madam. Naagid ka sa ito'y ang perlas. Murag man uwa ko kakita. Ay, ako sa... Ay, kinalang imo ng ihaw ng itoy. Kay basig, natunan niyang pilas. Husto ka. Kinahanglang makuha ko gikan sa imong tiyan ang perlas. Gunitin ninyo ang itoy. Kay disdisan ko ang iyang tiyan. Ay, hala, kanugon ini itoya. Dito pa ni sa amo, nahalin ni dako. Ayaw pagsigi og tabi. Kay sugdan ko na ang paghiwa sa iyang tiyan. Gunitin na siya maayo. Dili ka gusto nga disdisan sa tiyan? Aw, kung mauna, iluwa ang perlas. Iluwa! Wala, ito. Nalagpot ang pilas. Lah, giugom gaya sa ito'y ang perlas. Ni anagyod sa akong mga kamot ang perlas. Lo, Niya
mahayag og maayo ang perlas sa yuta. Mauna ang gahom ni Nikay. Oh. Uy. La. Kung sa itoy. Nakadagan ang itoy. Nga nang waman ni magunito og maayo. Madaba ko kang. Ay, amon sa tunggog doon ang ito'y karon. Ayaw na. Ha? Ni ana nga akong gipangita. Ni ana ang perlas. Dali, perlas. Oh. Uy. Dili. Oh. Uy, ala. Milukso ang perlas. Dili man mapagunit ni mo ang pirlas, madam. Oh, ala. Tabangi ko ninyong dakop sa perlas. Dali! Ay, oh, ako na. Oh, la. Ay. Dili yun siya magpakupot. May kabuot ang pirlas. Dali, perlas! Ay. Ayaw kong pasok, perlas! Dali, diri! Uy, hala! Madabakukang! Si Madabakukang namumu. Hal, ano? Oh, uy. Hala, ang perlas, nag-untol-untol, palayo na ito ang perlas, oh. Di ka siya magpadakop, palayo siya. Uy, hala, to sa pingo sa ibabaw, madam. Gugda ninyo! Gugdo na sa... Dali! Sundan ninyo kung asa paingon ang perlas! Dali. Ito. Aray. Nganong munok-munok bangga? Ano na lang pagreklamo di hato. Huwag pa na baka maayo. Tingnan sa puto na sila ang pagtigil na magkatawa niya. Oh, makalagot. Nagtulog ka mo nga matay ka. Kuan manari wami mumikyas oy. Naguba sa sawahang tangkal nga mo nga nagagawas mi. Uy, ito pagkatawa. Ikaw sa blula. Kay kutal kay sa katawa. Tinawag akong apo, mahal nga hari. Oh. Nagpundura magirunta mo yung tangkal. Oh, Pero kanang, kuan ba kanang, nakagawas man me. O nakagawas man me, kay may abot man ang sawa. Nagusto man sa bunta, may lamyon. Dito sa dako tangkal, mau nagoba. Pero kinahanglan. Kana. Saan ka mamatay ninyo? Ha? Sabot mo kung kinsang unang mamatay ninyo. Matay ko. Ikaw lang lula. Ikaw. Ikaw lang to, oy. Ikaw lang unang mamatay. Kay, wag ako matagbaw sa kalibutan. Gusto pa kong mamarang. Amarang. Ay, sigatawa to. Ikaw, Ako? gusto ka pa man na mamarang. Ako, Mahabilin ka. Ano? Yaya Luna. Matalong lalaki ang unang mamatay. Unsa? Masugot ang kikalulang mamatay ko. Kumidya na itong ako to. Oy, mahal. Ako na lang. Ako nalagpat ka kay tiguang naman ko. Tiguang naman siya ko. Wala ko'y panahon pa nga maminyo ko pagbalik. Mga ako nalagpat niya. Ayaw, mahal nga hari. Ako na lang. Total, samag hindi puya ka rin eh. Kabay si katawa. Aga kong gingon na magsabot ka mo. Ay, ako na lang lagi. Ako lagi! Pagminyo na, totoo na kakamatay. Sugot ni kayo na ko. Siya akong pangasawon ko. Ay, ako na lang lagi. Magbuot man ka. Ako na lang lagi may patsa, mahal nga. Ako lagi! Ako lagi! Ilong ka mo! Ilong na ko, mahal nga hari. Dali! Oo. Sunod ka na ko. Sundalo! Guniti sila. Nakitaman O sigurong sunod dumato. ka mo ka na. Huwag ipaglaom nga mo bangon ang Rayna. Murag badayon na naginis siya sa pagkatog hangtod sa hangtod. Oh, may nagpaingon din sa kwarto ni Rayna Santan. Lola? Toto! Karoon!
Diyan na kita sa magulang. Tanda sila dire. Atay, nangilaya lang ko daw. Malugti na ang taon ng akong kabukugan. Agay. Absilo ako, Lola. Ay, absilo ako ni Kay. Nadakpa, naginig balik na. Unsa man na to karon ay. Mahal nga hari, badbari lang sila sa ilang mga gapos. Mamatay ang usa nila. Andot. Ining lalaki ang unang mamatay. Oo na. Matay naging ko ni Kay. Pero, sa di ba ko mamatay, mangisog kong sulti ni mo nga, I love you! Unsa? Sige, may mo na ko yung pat yun. Ay, pagka mga... Ito'y Ito yun. puti! Diin makagikan! Napaliyuhan ito'y kaputi! Ayaw! Ayaw ninyo patyas puti! Ako ng amigo! Ay, Lolo! Manatota! Diyan na may tubuhaton ini ron. Aron mabuhay ka pa. Ay, kabala ka, Lola. Ando na, Migay. Mamatay nga. Leading man. Mamatay kita. Totoo! Dili ka mamatay ito! Mamatay na siya! Ay, mapamata ang reyna! Makamatara lagi na siya, mahal na hari. Ayaw lang muna pagpatay. Dili, mahimo! Nakasulti na ko nga may mamatay. Dili mabakoy kay hari ko. Mahal nga rin. Pukaon din ninyo para makamata. Hilo! Gani ko nung makamata. Mahangyo lang ko, mahal nga rin. Kay, patyo naman ko. Usa man lagi mong ihan. Ugma lang ko patya. Uma! Dili mahimo! Ugma lang. Walang mamatay. Ginagod. Nadakpanilos puti! Mahal nga hari! Unsa ka mananimos puti! Iapil og bitay kanang itoy. Ando ta. Bitayon sa bang itoy! Unsa may saan ang itoy! Dili ko gusto nga dunay mananap sa akong palasyo. Andama ang bitayanan. Oops. Tuwa na sa ditong lukso ang perlaso. Ay, gidagandagan man ta maayo ning pirlasa. Paita ining perlasa, oy. Ayaw ka mo paghunong sa paggugod niya ng perlas! Oy, madam, oy, bakukang. Gamahanan magkaka. Gamitan na lang gahom ni mo, oy. Mahimo kong gamahanan kung ako siyang magunitan. Ubsa. Tuwar sa dito. Tuwa na sa dito. Gugda ninyo ang perlas! Kay misaka na siya sa taas sa palasyo! Dili mahimo nga makitaan siya dito sa hari! Pido, oy. Usam sa ning perlasa, oy. Maglukso-lukso man. Tuwar na sa pingo sa hagdanan pingon sa ibabaw. Dali na yan, di. Gugdol na itong perlas, dali. Wala. Mitingog na sa ng trupita. Sumkay puti pa sa butana. Anong mitingog ba na? Buot ipasyabot ni Ana. Ha? Nga dunay bitayon nga makasasya o pagkahuman ipakaon sa buaya. Uy, kinsa magka ang bitayon? Dali ka mo. Ang perlas ang unahan ninyo pagdali! Oo! Kung dili mo gusto, nga patugkan ko kamughubag nga way buthanan! Usa! Mahal nga hari! Ayaw lang bitayon sa tutog ang itoy! Maluoy ka! Dili! Nagkasulti ko. Bitayon yun sila. Toto! Ako ko! Kabata pa daw ni mong mamatay to! Lola, pasiluha ako sa pagsukol mo, ha? Dito! Sige! Ibutang na sa bitayanan ang bitayonon. Nikay, I love you. Mga ka-DJ, mga ka-listeners,
Gidapit ko kamo sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Perlas sa bukid. O salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.